pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pukanon. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Maayo nga buntag, maayo nga pagig-uban na usab sa itong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygo ng Dios niining adlaw nga mag-uban na usab sa tanan nga mosalig, sa tanan nga nagpabilin diha kang Kristo Jesus. Dili na to kalimtan mga igsoon ang pagdaig ang pagpasalamat sa pagkamayo sa tumboy nga Dios. Himuon gayud nato ni ingon nga halad nga makapahimuot kanunay sa atong buhi nga Dios. Kay ikaw gako gipahimugso gipakatao o gibag-o giluwas gikan sa kalibutan aron mag-alagad sa Dios nga mao'y tag-iya sa atong kinabuhi. Sa atong panaguban ato ning sugdan ug ato ning ablihan sa mga pag-ampo, sa mga pagdaig, pagpasalamat sa pagkamaayo sa atong buhing Dios. Mag-ampo kita. Amahan namo nga Dios nga makagagahom, Dios nga mao'y nag-uban ka namong tanan nga misalig, midangop kanimo. Dios nga dili gayud mo pakyas sa mga mensahe nga imong gibilin ka namong tanan. Dios ka mo'y naghigugmag, nagatiman, naghatag kanunay sa tanan namong gikinahanglan. Wala nimo tagbuha o Dios. Ang tanan imong gitagbo. Imo kaming itagag kusog, kalipay, kalinaw, kadasig sa pagpadayon, sa pag-alagad kanimo. Niya nasab kami amahan aron sa pagpasalamat kanimo. Labaw sa tanan sa pagpamati na usab sa mga pulog mga mensahe nga kinahanglan ng madunggan sa among pagpuyos kalibutan. Padayon mo kaming giblas o Dios. Busa dawata o Dios sa among mga halad, mga pagdaig, pagpasalamat, pagpasidungog nga na kanimo. Dalaygon ka nga Dios nga among gilagaran, nga nagiyak ka namo, nagpahinumdom ka namo sa angay namong buhaton aron kami mahimong maandam sa panahon nga kami matubang kanimo. Bless kino matag-usa sa ngalan ni Jesus. Amen og amen. Maayong buntag, maayong pagpaminaw. Welcome sa atong programa, ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios magpanalangin kanimo niining takna. Good morning, good morning. Happy listening sa tanan to mga kaigsuonan nga nagsunod sa atong programa pinaagi sa atong FM station 101.3 ug ilabi na mga kaigsuonan sa ato ang mga tagasunod nga naakaron sa naglaing mga lugar, lain-lain nga mga nasod nga padayon nga gipanalanginan sa Dios maay butang. Maayong pagpaminaw, maayong pagiguban, ilabi na sa ito mga kigsunan nga nanukad diha sa sitio Tubod, sitio Ampak, at mga kigsunan nga nagpuyo diha sitio Linao ug sitio Kalatagan. Maayong butag, maayong pagpaminaw, ilabi na sa ito mga kigsunan nga nagpuyo sa sitio Pantag ug siyempre sa ito mga kigsunan nga nagpuyo diri sa sitio Kalogtugan. Good morning, good morning, good morning. Ang Dios magpadayon sa pagpanalangin kanatong tanan. Usa sa mga panalangin nga angay natong pasalamatan gayud nato ang Dios. Inibitaw nakadungog patas iyang mga mensahe. Nakabati patas sa mga pulo nga muhatod kanato sa iyang gingharian. Usa ka dakong panalangin nga dili nato ikakumpara sa mga butang sa kalibutan. Kana bitaw naatay pulong gikan niya. Nakasabot og nakadawata sa mga mensahe sa Dios nga mo'y tag-estanan. May butag maayo nga pagpaminaw, ilabi na sa ato mga kigsuonan nga nagsunod na sa ato ang live ni ining mga taknaa. Labi na ni Sister Jennifer Cabasa Cabrera nga nanuka diha sa gawas sa nasod kapit sa Middle East.
Si Clisti Pargan Rivas Ribolin, morning pastor. Thank you Lord. Ang bagong umaga, salamat sa mga pagsulay ug sa mga balatian Lord. Salamat sa kaayuhan sa akong anak. Glory to God. May butag ni Nars Boyan ug may butag ninyo diha sis ug ni Leticia Sanico Duma. Good morning. Si Chris Rondin, maayong nga buntag pastor ug sa tanan wasing here in Barangay Inapoy, Kapangkalan City, Negros Occidental. Si Gabong Kadiri. Salamat kayo. Talagara good ko talagsara gyud makapaminaw pastor kay Ramadan. Good pastor. Request ko og dalang panan. Maayo nga buntag, maayo nga pagpaminaw ni Dong Julito. May buntag nimo diha Dong Julito. Atong isuon nga nanuka diha sa Canada, ang Dios magpanalangin. Kumusta mo diha Dong? Kumusta mo diha sa Canada? Maayo nga pagpaminaw, maayo nga pakiguban, ilabi na sa tumakigsunan nga mo replay ni ining ato nga programa, ang Dios magpanalangin. Oras ato nga programa alas 5:13 na sa kabuntagon. Nagmata ko mga kigsunan alas 3. O niya nagsugod ko karong alas 5. Wala na ko makabalik og tulog mga kigsunan gikan sa akong pagmata kanilang kadlaw. Atong sugdan ang pagpaminaw sa pulong sa Dios diha sa unang Pedro kapitulo 2. Samtang kita magpadayon sa pagpatalingog sa pulong sa Ginoo, ako kamong gihangyo sa pagpadayon sa pag-share sa ato nga programa. Kay usas mga makatabang sa ato ang buluhaton nga gipial sa Dios sa atong kinabuhi, mao man gyud ang pag-share, pagpaambit mga kaigsuonan niini ngadto sa atong mga kaila, pamilya og mga kahigalaan. Og dako kay na siya nga apoy puntos atubangan sa Dios kana bitang makashare ka sa iyang mga mensahe mga igsuon ko sa Ginoo. Kay maumag yun ay trabaho nga gipakita sa atong Ginoong Hesukristo diha sa Biblia. Nga ang tanang mutuo, ang tanan nga misalig kaniya, magbuhat gayud sa pagsangyaw. Magbuhat gayud sa pagpaambit ni ini. Kay damor ang tanan nga musangyaw sa iyang mga pulong, uban ang gugma. Dili uban ang kalagot, dili uban ang kasuko, kundili uban ang gugma, ang pagpaubos, ang pagpailob. Kay maunay makalahutay gyud sa pagbayaw, pagpataas sa atong gamahan ng Dios nga atong gilagaran. Ako kamong gihangyo sa pagkuha sa inyong Biblia sa pag-abli diha sa unang Pedro kapitulo 2 bersikulo 18 hangtod sa bersikulo 25. Ang panag-ingnan sa pag-antos ni Kristo. Ingon dinhi kamong mga sulugoon, kinahanglan magmasinugtanon og magmatinahoron sa inyong mga agalon. Dili lamang sa mga maluluyon og maayo, kundili sa mga madaog-daogon usab. Kamo panalanginan sa Dios kon tungod kaniya inyong antoson ang mga pagdaog-daog. Kay dalaygon ba kon mag-antos kamo sa kastigo nga angay kaninyo tungod kay nakabuhat ka mog dautan? Dili gayod. Apan kon giantos ninyo ang mga pagdaog-daog, bisan pa sa inyong pagbuhat sa maayo, panalanginan kamo sa Dios tungod niini. Gitawag kamo sa Dios aron mag-antos, kay si Kristo nag-antos man tungod kaninyo ug naghatag kaninyo panag-ingnan aron inyong sundon. Wala siya makasala o mamakak. Sa dihang gibugal-bugalan siya, wala siya mobalos sa pagbugal-bugal. Sa dihang gisakit siya, wala siya manghulga. Gisalig hinuon niya ang tanan ngadto sa Dios, ang matarong nga maghuhukom. Didto sa cross gidala ni Kristo diha sa iyang lawas ang tanan tang mga sala aron dili na kita magpakasala, kundili
magkinabuhi na nga matarong pinaagi sa iyang mga samad na nga ayo kamo. Kamo kaniadto sama sa mga karnero nga nangasaag, apan karon gidala kamo pagbalik aron magsunod sa magbalantay og tig-atiman sa inyong mga kalag. Dalaygon ang Dios nga magpanayon sa pagpanalangin sa atong pagpangalagad kaniya samtang nagpuyo pa ta niining kalibutan. Duha ka bahin ang ginahanglan natong masabtan og pagkatuonan sa una Pedro kapitulo 2 bersikulo 18 hangtod sa 25. Aron mahimo tang makapadayon, makapabilin diha kang Kristo ingon nga ang atong Ginoong Hesukristo mga igsoon naghatag gayud og tin-aw og klaro nga panig-ingnan, sundanan, ihemplo sa atong pagpuyo niining naong sa kalibutan. Gipakita ni Ginoong Hesus gikan sa iyang pagsugod sa buluhaton hangtod nga siya gilangsang sa cross ang hingpit nga panag-ingnan nga angay natong sundon sa atong pagkakristohanon. Ang tinuod nga Kristohanon hingpit siya nga misunod kang Kristo. Una nga mensahe nga angay natong katunan nga kikinahanglan gyud natong ma-apply sa atong pagpangalagad sa atong buhig nga Dios, kining pag-antos. Kinahanglan kantigutang mo antos sa bisan unsa nga sitwasyon. Kinahanglan ka antigutang muantos sa bisan unsa nga muingon ko nga kahimtang. Kinahanglan ka antigutang matubang. Mao ni angay natong katunan kung unsaon aron kita makaantos. Ikaduha, giklaro diha sa bersikulo 25 ang rason ug hinungdan nganong kita nahimong Kristohanon. Dili aron mo sopil, mo rebelde, kundili aron hingpit nga makasunod sa gipadala sa Dios sa atong kinabuhi nga maoy magbantay, magatiman sa tagsa-tagsa nato ka mga kinabuhi. Sa atong relasyon sa Dios o sa ato ang relasyon diha sa atong pagpangalagad sa buluhaton sa Ginoo. Ang gihisgutan diha mga igsoon nga gipakita diha ang panag-ingnan aron makaantos ta. Usa sa mga gikinahanglan mga igsoon aron makaantos ta sa ingon makapadayon ta sa pag-alagad sa Dios. Ang pulong nga gipakita diha pagsalig sa Dios. Ang pagsalig nato sa Dios mga igsoon maoy usas mga pinakaimportante nga angay natong makatunan. Kay kung doon na tayo pagsalig ngadto sa Dios sa tanang sitwasyon sa atong ginabuhi, dili gayud ta makalimot sa pagpanugyan niini ngadto sa Ginoo. Sa Old Testament, gikan sa Genesis hangtod sa Malakias, dunay mga tao nga gipakita diha nga grabe kahingpit ang ilang pagsalig sa Dios. Ug tungod sa ilang pagsalig sa Ginoo bisan kung nakasinati sila og grabing mga kalisdanan, gibay-biyay, gibugal-bugalan, bisan unsang mga kasakit, ang ilahang gihimo mga igsoon maura gyud ang pagkat-on sa pagsalig sa Dios. Ug tungod sa ilang pagsalig, wala sila laing giduulan, wala sila laing gisangpit kundili ang Dios. Maghisgot ta mga kaigsunan kining pagsalig, kini maklaro sa matag kinabuhi nato sa panahon nga dunay mga pagsulay, mga kalisod, mga kasakit nga dili gyud masulbad sa tao, dili gyud masulbad sa bisan kinsa nga mga inila o mga tao nga naas kagamhanan.
kundili ang pagdangop ngadto sa Dios. Kay kun ang usa ka tawo dunay tinud-anay nga pagsalig sa Ginoo, mudangop gyud sa Ginoo. Ang anak mga kaigsuonan nga mingsalig sa iyang amahan, mudangop gyud na sa iyang ginikanan o sa iyang amahan. Apan dunay mga anak nga dili kadangop sa ilahang amahan o ginikanan. Katong mga anak nga wala kaila. Katong mga anak nga wala ipaila. O katong mga anak nga sa ilahang kana bitang mga anak nga wala mahimugso sa poder sa ilahang ginikanan. Kabantay mo mga igsuon nga dunay mga anak nga mas mudangop pa sa ilang lola, mas mudangop pa sa laing tao kay maumay ilang nailhan. Maumay ilahang namatag buot. Mas musalig sila kay sa ilahang tinuod nga ginikanan. Siguro nakabantay na ta, siguro nakadungog, nakakita na ta nga dunay inana nga mga kahimtang sa kinabuhi sa tao. Naunsa may mga pagtulunan nga atong makuha niining maong mga kahimtang nga sama niini. Usa sa mga gikinahanglan nga ato ang makit-an nga tinuod nga kahimtang mao ni. Kung ikaw nga nagtuo og Dios, nga nag-ila og Dios, pero wala ka kaila niya. Sa panahon nga adunay mga kalisod ang imong kinabuhi, dili gyud ka kasampit sa Dios. Pero kung ikaw ug ako tinud-anay tang nakailas Ginoo, tinud-anay ta mga kaigsuonan nga nakaila sa Dios, sa panahon nga adunay mga pagsulay, mga kalisdanan, mga katalagman, wala tay laing unahon sa pagsampit kundi siya. Kinsa man ang mga tao nga nakaila sa Dios. Daghang mga tao nga mingsangpit og papa, mama, pero ang ilang pagsalig tuas ilang lola. Mas mubati pa sila kamingaw silang lola. O sa mga tao nga didto sila naka baton og buot. Inana usab ang kahintang sa tao. Kung sa atong pagtuo mga kaigsuonan sa Dios nga mo'y tag-iya sa atong kinabuhi, wala bitaw ta mahigmata. Nagtuo ta pero wala mahigmata. Wala makakat-on. Sa panahon nga dunay mga kalisod, dili gid ta makasampit og Dios. Or kaha mosampit ka pero dili makalahotay. Pero kung tinud-anay tang nakaila sa Dios, siya nga atong unahon ug siyang katapusan. Wa na tay laing sampiton kundi siya. Unsaon man pagkasiguro nga akong kinabuhi ug ang imong kinabuhi ug atong kinabuhi nagkailag Dios. Ang Biblia nagsulti nga ang tao nga nakailag Dios wala na magpabilin sa sala. Ang tao nga nakailag Dios wala na magpakasala. Apan ang tao nga nagpadayon sa pagpakasala wala makakita ni makaila kaniya. Dili na to limbungan ang atong kaugalingon sa pagtuo nga nangalagat ta sa Dios. Dili na to limbungan ang atong pagtuo nga sa pagtuo nga nakaila ta sa Ginoo. Kay ang tinuod mga igsuon nga nakaila sa Dios, katong mibiya gayud sa sala. Ang tao nga mibiya sa sala, siya nga tao nga dunay katakos sa pagsampit sa Dios sa katapusang gininhawa nga gihatag sa Dios kaniya.
Maunay giingon ni Ginoong Hesus sila nga tao nga nakapabilin. Og mauna ang mga tao ang sigurado gayud nga makadawat sa saad sa Dios diha kang Kristo. Si Hesus miingon, "Kun ang akong pulong magpabilin kaninyo, makapangayo kamo. Kung ang akong pulong, kung kamo magpabilin kanako ug akong pulong magpabilin kaninyo, makapangayo kamo bisan unsa og ihatag nis Amahan." Kay ngano man ang tao nga nakaila sa Dios, takos siya. Doon na say kaisog, doon na say kadasig. Dili gi siya magduha-duha sa pagdangop sa Ginoo. Munang makaanto siya, makalahutay siya. Mao bitaw nang si Ginoong Hesus kabantay mo nga sa panahon nga siya nakakita sa umalabot nga mga minuto, oras, kahimtang sa iyang kinabuhi, iyang nakitaan nga dili basta-basta ang iyang antuson. Asa siya nakigsulti. Asa siya midangop. Miingon siya, "Amahan, kung mahimo, kuha kining kupas sa mga kasakit. Apan ang imong pagbuot may matuman." Sa atong pagpuyos kalibutan mga kaigsuonan, daghang kay tang antusonon. Daghan kayo tang angay malabangan or labngon. Daghan nga mga kasakitan, kalisdanan, kasub-anan nga kinahanglan kaantiguta nga magpabilin kanunay diha sa atong Ginoo. Siguro sa atong kinabuhi dunagyoy pinakalisod nga dili nato kalimtan nga atong naagian. Lain man ang mga kalisdanan nga atong nasinatian, nga sa imong pagpaminaw karon mahinumduman siguro nimo ang mga panahon nga nahitabo sa imong kinabuhi nga miingon kang wa nay paglaom. Siguro na ay mga grabe gyud nga kasakit nga imong naagian, pero matingala lamang ka nga hangtod karon buhi pa ka. Walay laing rason nga nung hangtod karon buhi ta. Ang rason kay dunay Dios nga nag-atiman nimo aron imo siyang malagaran. Dunay Dios nga nagpangga. Dunay Dios nga nagtan-aw sa imong sitwasyon. Siguro daghang mga higayon o panahon nga moingon ka nga o nakoy paglaom. Iya sa kalibutan di ka kakitag paglaom. Tinuod diri sa kalibutan di ta kakita og kasiguruhan. Gawas lamang sa Dios nga atong gilagaran. Sa gadaghang mga tao sa Biblia nga mahimo nato silang ehemplo sa atong pagkakristohanon, sama sa kinabuhi ni Jose, ni Daniel, ni Job, uban pang mga tao nga nagsampit og Dios, ang ilang mga ngalan gisulat diha sa Biblia. Nakasinati usab sila sa grabing kalisod, grabing kasakit, pagbugal-bugal, pagbaybiyay, paglutos, hangtod nga giatubang nila ang silot sa kamatayon. Apan bisan pa man sa ilang pag-atubang sa silot sa kamatayon, dunay mga tao nga giluwas sa Dios. Hingpit ang ilang pagsalig, hingpit ang ilang pagtuo, ug hingpit ang ilahang pag-ilas sa Ginoo. Sila nga mga tao nga makapila tintala, makapila agniha sa pagpakasala, apan wala gid sila magpadala. Bulahan kayo ang tao nga wa magpadala
sa pagpakasala. Sama sa atong Ginoong Hesukristo nga matod pa dinhi, wala siya sala. Dinhi giklaro mga kaigsunan, wala siya makasala o mamakag. Sa dihang gibugal-bugalan siya, wala siya mobalos. Sa pagbugal-bugal, sa dihang gisakit siya, wala siya manghulga. Gisalig hinuon niya ang tanan ngadto sa Dios, ang matarong nga maghukom. Siguro mga kaigsuonan sa ato karong sitwasyon sa atong panahon, daghan kayo mga tao nga ningbati og kana bitang kalagot, kasakit. Ilabi na sa sitwasyon sa ato ang nasod. Ilabi na mga kaigsuonan sa nahitabo sa ato ang kanhi Pangulo. Daghan kaayong mga tao nga nasakitan. Doon na po'y mga taong nagmaya. Dinhi na to makita mga kaigsuonan dinis kalibutan, dili na to makita ng hustesya. Gawas lamang sa Dios. Kanang tanan nga nahitabo sa atong ginabuhi, ibin sa atong nasod, dili ta dapat angay mabalaka. Kita nga dunay Dios, kita nga dunay gialagarang Dios, dili ta angay mabalaka. Kay kanang tanan gipadayag sa Dios nga angay tang magantos, angay tang muantos, gikan sa kasuko, kalagot, kasakit, ug urban bang klase nga pagbati. Kumbaga sa tanang sitwasyon nga inana bitaw dili dapat ta makalitan. Yes, mo bati man ta og kasakit, kasubo, kaguol, kalagot, kasuko ug uban pa. Pero gipasidan-an nata sa Ginoo nga dili na tutugutan nga sa panahon nga kita mubati ni ana, dili na tutugutan nga magpakasalata. Usa sa mga pamaagi aron dili kita makahimo og sala sa atong pagpangalagad sa Dios, kanang kaantigotang moantos. Aron duna gyud tay pag-antos, makatunan nato ang pag-antos mga kaigsuonan sa ingon makapadayon tang mga lagad sa Ginoo. Dili na to kalimtan ang pamaagi nga gipakita sa Biblia aron kita makaantos ang hingpit nga pagsalig sa Ginoo. Dili na tutugutan nga musalig ta sa kwarta, musalig ta sa mga tao. Maubitaw na mga kaigsuonan kung imong tanawon sa dagway sa atong nasod o bisan gani sa ubang pang mga nasod, bisag saon natog pili og pinakanindot nga presidente, pinakaisog nga presidente kung naamang gani pinakaisog, mga igsuon ko sa Ginoo at dain ni ana, diha nato makit-an nga wa tay laing saligan kundi ang Dios lamang. Sa naitabo sa ato ang kanhi Pangulo Roa Rodrigo Duterte, mga kaigsuonan ko sa Ginoo, usa kini ka kana bitang kahimtang nga magpapukaw nato nga dili lagi tao ang makapausab sa nasod. Dili lagi tao ang makapabag-o sa atong nasod nga Pilipinas, kundi si Jesus Christ lamang. Kung dunay mga tao nga nagtuo nga ang ilang gisangyaw kaniadto si Pangulong Duterte ang makausap, ang makatag og kausaban sa Pilipinas, sama sa kanta ni Freddy Aguilar, Pagbabago. Karon nato natugkad mga kaigsuonan nga bisan kinsa pa nga mga abilidaran, yes,
or mga tao nga moingon ta nga dunay kausaban, pero ang hingpit nga kabag-uhan o kausaban diha lamang ni Jesus. Doon na may makit-an nato nga kausaban, kabag-uhan, pero ang hingpit nga kausaba, kabag-uhan diha lamang ni Jesus. Kaya diha sa kinabuhi sa tao may kinutuban, pero diha kang Kristo Jesus walay katapusan ang kabaguhan. Ang pulong sa Dios, mga kaigsunan, naghisgot siya og kanang pag-antos. Nakit-an sa Dios ang kasing-kasing sa matag Pilipino karon. Isip ikaw Pilipino nga dunay pagtuo Ginoo, nakit-an kas Ginoo. Nakit-an sa Ginoo nga daghang mga taong nasakitan, daghang mga tao nga nasubo, naguol, apan kining tanan dapat natong dawaton. Aron makadawat ta, aron dili ta gayod makasultig dili mayo batok ni bisan kinsa. Hugtan nato ang pagdangop sa Dios, aron makapadayon ta sa pagdangop sa Ginoo. Dili nawat nato wadon ang pagsalig. Saligan nato, mga kaigsunan, ang mga saad, mga mensahe sa Dios. Ug niining panahon na ato gayong tipigan ang mga saad sa Ginoo, ang mga mensahe sa Ginoo nga nagtudlo ka nato nga ang tinuod nga kabaguhan, ang tinuod nga kausaban sa atong kinabuhi nga mohatod ka nato sa pagkamainantoson, si Jesus lamang. Si Jesus lamang ang gikinahanglan sa imong kinabuhi, sa akong kinabuhi, sa kinabuhi sa tanang mga Pilipino. Unsa may angay natong buhaton aron ang tanang mga tao sama kanimo kanako, walay laing saligan kundi lang Dios. Ang pagsangyaw, ang pagpaambit, ang paghatod ni ini ngadto sa mga tao, labi na gyud sa atong isig ka pamilya, sa atong Pinoy-anan. Dili nato wadon ang kadasig sa pagsangyaw. Dili nato undangan ang atong gisugdan nga buluhaton nga gibilin gisalig sa Dios. Ang pagsangyaw, pagpaambit sa pulong sa Ginoo. Og ang mga instrumento nga angay natong buhaton, dawaton, mga pamaagi, aron do na tay kaisog sa pagpadayon, sa pagsangyaw, sa maayong balita, sa mensahe sa Dios. Mao ang paghatag panahon sa pulong sa Dios. Pagbasa, pagpaminaw, ug pagpamalandong nini. Sa bisan unsang sitwasyon, dili na to wadon ang pagpamalandong sa pulong sa Ginoo. Kay damurtang mamalandong, damurtang makailag Dios. Sa bisan unsa nga sitwasyon kahimtang sa atong pagpuyos kalibutan, dili gay nato wadon ang paghatag og panahon sa Biblia. Kay maunay number 1 og wala nay laing pamaagi aron ikaw ug ako muuswag sa pagpangalagad sa Ginoo. Bisan sa gipakita sa Biblia, sa panahon nga kana bitang nagtrabaho ka or nanarbaho ka, usa sa mga lisod gayong timbangon o adyason, kana bitaw nakaamo ka og dili maayo. Kumbaga, nakapresidente tag dili maayo. Unya nasayangan ta sa presidente nga isog maayong mudumala.
pero dili ta kapugong kay dunay termino. Dapat sa atong sitwasyon karon, kat-una nato ang pagantos. Kay unsa may atong makitaan sa tao nga nakaantos, una sa tanan, makahimo siya sa pag-ambo sa Dios. Makahimo siya sa pagpasalamat sa Dios. Dili gyud mawagtang kaniya ang pagdaig sa Ginoo sa tanang panahon. Bulahan kayo ang tao nga nakaantos. Kay ang tao nga nakaantos sa tanang sitwasyon, dili makasulti ug dili maayo ngadtos ihang isigataw bisan pa siyang agalon. Siguro sa atong sitwasyon karon sa atong nasod, nakapangulo ug nakaamuman pananglitan og dili maayo. Mo ni mensahe Ginoo. Dapat kantigotang mo antos kitang mga Kristiyano. Lain-lain man tag karatula, lain-lain man tag dapit lugar, simbahan nga diin ta nag-alagad og Dios ug nagdaig Dios. Usa sa mga pagdasig sa Ginoo sa iyang mga katawhan nga mao kita, magpabilin tang mainantuson. Dili ta mo surrender. Dili ta mo sibog sa pagpaduol sa Ginoo. Usa sa mga bantayanan kaayo nga mga hinungdan o rason nganong ang tao dili makapadayon sa pagpaduol sa Ginoo, kanang wala na sa kaantos. Like sa ato karon nga na sitwasyon, kung dili ta kaantos mga kaigsunan nga atong nasod gidumala og tao nga makaingon ta mga kaigsunan nga lahi pod ang pamaagi sa pagdumala. Pero hinumduman nato nga kining tanan lumalabay lamang, may katapusan. So atong gunitan mga kaigsunan ang pamaagi sa Ginoo aron makalabang ta, makalahutay ta, makahuman ta niini nga dili kita makasulti, dili ta maka buhat og dili maayo. Mulabang ra man gyud ta ani, mahuman ra gyud ta. Taliwala mga kaigsunan sa mga sitwasyon, mga balita nga atong madunggan karon nga naay mga hulga sa nagalain nga mga dapit sa atong nasod, sa Luzon, sa Visayas, ilabi na ang sa Mindanao. Siguro dunay mga tao, dunay dapit sa atong kasik-kasing nga muratag na kuyawan, makulbaan, makaingon tang unsa kaha ang mahitabo. Ang mga tao karon mga kaigsunan siguro ihanay nag-atang na mga kaigsunan kung unsay mga balita sunod minuto, sunod oras, sunod nga adlaw. Daghanang mga madungga nato nga mga mensahe nga makapakuyaw, makapakugang, pero kining tanan mga pinisik og anino lamang nga dapat mahitabo aron matugkad kung asa gayud ta nagpabilin. Mga igsuon, kung dili man gyud ta kaantos, daghan kay tagreklamo. Kung daghan na tagreklamo, dili na ta kadaig sa Dios. Dili na ta kapasalamat nga mao'y gihulat sa Ginoo sa atong kinabuhi. Now atong hinumduman mga kigsunan, sa katapusang bersikulo sa kapitulo 2 sa unang Pedro, ang rason nganong nahimo tang Kristohanon, dili aron ta magpabilin sa kaguol, magpabilin sa kasakit, or magpabilin sa walay paglaom. Kundili, nganong nahimo tang Kristohanon. Sumala sa bersikulo 25, kamo kaniadto sama sa mga karnero nga mga nangasaag, apan karon gidala kamo pagbalik aron magsunod sa magbalantay og tig-atiman sa inyong mga kalag. Kinahanglan magpabilin ta dinhi niining maong mensahe.
Dili na to kalimtan ang atong pakigsaad sa Dios. Nga ni desisyon ta nga mosunod ni Jesus Christ. Nga bisan kon grabe ang nasinatian ni Jesus Christ, nagpabilin siyang mapaubsanon, mapailubon, kay mauni mga mensahe nga gikinahanglan nato aron kita makapadayon sa pag-alagad sa Dios, sa pagbayaw sa Dios, sa pagpataas sa Dios, sa pagpasalamat sa Dios. Pero kung magsugod na ganit tagreklamo sa mga sitwasyon sa atong nasod o sa gibuhat sa mga tao nga naasa ato ang panggobyerno, ang atong pagpasalamat doon na nay diferensya. Ang atong pagsimba, ang atong pagdaig, naapektuhan na. Dili ta magpaapekto. Kitang mga Kristohanon, dili ta magpaapekto. Inay mong tapad, ayaw pagpaapekto. Labi na gyud sa mga OFW. Kanang tanan, doon ay katapusan. Pabilin lamang ta nga mapaubsanon, mapailubon aron sa tanang sitwasyon mga kiigsunan, makapangayo ta sa Dios ug tabak ug pamation ta sa Dios sa tanang panahon. Usa sa mga gikinahanglan, ikaduha nga mensahe nga angay natong katunan mga kaigsunan, kining pagsunod gyud nato ni Jesus Christ. Mga gikinahanglan aron magpabilin tang makasunod sa Dios o sa mga lagan nga gipadala sa Dios. Barugan nato ang atong pagtuo nga doon natay Dios. Barugan nato ang atong pagtuo nga doon natay gialagarang Dios. Pinaagi sa pagpakita nga matinud-anon, pinaagi sa pagpabilin nga matinud-anon sa paghatag og panahon sa pulong sa Ginoo. Dili sa pulong sa dautan. Dili sa mga pulong nga mihari man sa kalibutan o sa naglaing-laing mga lugar, kundi ang pulong sa Dios maulamay atong paharion. Sama sa kinabuhi ni Josue, dili sayon ang sitwasyon sa kinabuhi ni Josue. Tungod kay siya ang mipuli sa pagpangulo ni Moses, imong makit-an diha nga ang mga gipanguluhan ni Moses, mga tao nga gahi kay ulo. Gitagaan na sila balaod nga dili sila mosimba, moyukbo og laing Dios, apan damor hinuo nilang gisupak ang maong kasuguan. Nakit-an ang sasaksihan ni Josue ang kinaiya sa mga Israelita. Gani niabot gyud sa punto nga si Josue mga kigsunan bidesisyon. Dili lamang siyang pamilya kundi iyang gipadesisyon ang mga tao. Nga diha sa Josue mga kigsunan, kung atong basahon ang libro ni Josue, Kapitulo 24, versikulo 15, diha nimo makit-an nga ang mga Israelita grabe gyud kagahig ulo. Gitagaan na sila balaod. Niya kung imong tan-awon ang mga Israelita sa pagdumala ni Moses, doon na sila'y mga pangulo. Gawas sa pinakapangulo sa espirituhanon nga bahin mao si Moses, si Josue. Ingon si Josue mga kigsunan, kung dili kamo andam pag-alagad kaniya, pagpili karong adlaw kung kinsay alagaran ninyo. Ang mga Diyos-Diyos ba nga gialagaran sa inyong mga katigulangan dito sa Mesopotamia o mga Diyos-Diyos ba sa mga Amorihanhon o dinhi sa yuta nga gipuy-an ninyo karon? Apan alang kanako og sa akong pamilya mag-alagad kami sa Ginoo. Kinahanglan sa ato ang pagkakristohanon, doon natay kana bitang kaisog nga mubarok.
sa pagkakristohanon, sa pagkaanak sa Dios, sa pagkakatawhan sa Dios. Dili ta dapat mawad-an, di ta mo sugot nga mawad-an kag paglaom. Ayaw sugot nga mawad-an kag paglaom. Ang tao nga mawad-an magud og paglaom, dili na nindot ang iyang pagampo, dili na makaingon ta nga ang iyang pagampo dili na maayo. Wala na'y pagpaubos, wala na'y pagpailo. Pero ang tao nga magpabilin nga naay paglaom, bisan sa unsang sitwasyon, bisan sa pinakalisod nga sitwasyon nga dili na kaya sa tao, magpabilin siyang mainampuon uban ang pagdahig, uban ang pagkamadinawaton sama ni Jesus. Kinahanglan sundo na to si Jesus sa hingpit. Kung unsa man ang mga pagsulay nga atong nagian nga kaniadto hangtod karon atong nalabangan, ipakita sa Biblia nga mas magkaduol ang panahon, magkabugat ang mga sitwasyon. Kumbaga, ang mga pagsulay nga atong nasinatian kaniadto bugat man, mas bugat na gyud sa panahon nga si Jesus hapit na mobalik. Sulayan ta, tistingan ta, kung unsa man ang pagsulay kaniadto, kung bugat kini, mas mubugat pa kini kung hapit na si Jesus mobalik alang kanimo, kanako, kanatong tanan. Muna kung dunay may mga lisod kaing timbang-timbangon nato sa atong nauna, sa atong kasing-kasing, sa mga panghitabo diha sa atong Pinoy-anan, sa barangay, sa lungsod, syudad, o sa atong nasod nga Pilipinas. Ang solusyon dili kwarta. Ang solusyon dili ang mga dato. Ang solusyon dili ang tao, kundi ang pagdangop sa atong Ginoong Kristo. Si Jesus lamang ang solusyon sa tanan. Munang wa tay laing sundon, suhiran, kundi si Jesus. Muna dinhi mga igsuon gipahinumdom sa sulat ti Apostol Pedro mga kigsuonan sa kapitulo 2 sugod 18 ang panag-ingnan sa pag-antos. Kinahanglan ka antigotang mo antos. Aron makaantos ta, dili na to kalimtan ang pagkamadinawaton. Like ni Jesus, apan ang imong pagbuot mo'y batuman. Si Pedro, ingon si Pedro, nanagat kami tibok gabi, tibok adlaw, apan wala kami kuha. Apan kay giingon mo, among itaktak ang pugot. Dili na to kalimtan nga unsa may tingog sa atong Ginoo, nga angay natong i-apply, ikinabuhi sa atong pagpuys kalibutan. Dili na to dapat isalikway. Ang pagkamapailubon, ang pagkamapabsanon, o kainit kadasig sa pagbasa o pagtuman sa mga sulat sa Biblia, ato ning ipadayon. Sama ni Jesus, naghatag siya panigingnan sa tanang sitwasyon, wala sa ilaing kanang gipakiksultihan kundi ang Amahan. Siguro sa imong pagkakristohanon, sa imong sitwasyon, dunay mga dapit nga dili nimo maapsan. Just relax. Sa panahon nga dunay mga panghitabo sa imong kinabuhi, mapamilya man, personalidad, or sa
atong nasod man. Mga igsoon ko sa Ginoo, kitang mga Kristohanon dili dapat makalitan. Dili dapat mataranta. Dili dapat mabalaka. Kay doon na tay Ginoong Hesus. Doon na tay Ginoo. Doon na tay dalangpanan. Magpabilintang mo daig sa Dios. Like ni Daniel. Bisan kung sulod na sa slingo, langob sa leon, nagdaig sa Dios. Ang hari nga nahigugma kang Daniel, doon ay pagsalig. Ingon siya nga, luwason kasi imong Dios. Dili tangay mabalaka. Labi na sa mga igsoon nato nga nagmahal sa kinabuhi sa atong Pangulo, kanhi Pangulo sa Pilipinas. Nga nakaroon sa makaingon ta nga lugar nga dili dapat angay sudlan. Apan kining tanan dunay katuyuan ug mensahe ang Dios nga atong ilagaran. Sa sitwasyon nga nahitabo sa atong nasod karon, even sa uban pang mga panahon nga nanglabay hangtod karon ug sa umalabot pa, kanunay gipakita sa Dios nga dili kwarta o tao ang solusyon sa problema, kundi si Jesus Christ. Siya nga atong panag-ingnan, siya nga atong Pangulo, siya nga atong Ginoo. Musunod ta niya dili sa mga tao. Musunod ta niya dili ni bisan kinsang adunahan o kwartahan nga mga tao, kundi diha lamang sa Ginoo. Unsaon aron makasunod ta? Magpabilintang mamalandong sa pulong sa Dios nga nas Biblia. O ako mga pagdasig, i-relax ang imong nauna, i-relax ang imong kasing-kasing, aron makadaig ka sa Dios, aron makapasalamat ka sa Dios. Sama ni Daniel, nag-awit siya og mga pagdaig. Sama ni Esteban, bisan siya gibato, bisan siya gipasakitan, nagdaig siya sa Dios. Damor siyang nagdaig sa Dios, damor na niyang nakitaan ang himaya sa Dios. Damor siyang malipayon, bisan ang ihang lawas nagantos. Sa atong kinabuhi mga kaigsunan, idasig nato ni sa atong mga isig ka Kristohanon. Daghan kaayong nasakitan, daghang naguol, daghang nasuko, daghang naglagot. Apan dili ta magpadala, kay doon na tayo gugma, doon na tayo kalinaw nga gikan sa Dios nga atong gilagaran. Inay mong tapad, ayaw padala sa problema. Sa pamilya, sa kwarta, sa nasod ug uban pa, kay doon na tayo Ginoo nga atong nadawat, gituuhan si Jesus Christ. Doon na tayo Ginoo, kanunay tang madaugon. Doon na tayo Ginoo, kanunay tayo dapat malipayon. Dalaygon ang Dios mga kaigsunan. Usa sa mga dili na to kalimtan duha ka mensahe, magkat-unta nga mainantuso. Dili na to kalimtan nga doon na tayo panag-ingnan si Jesus Christ. Imagine, una-una si Jesus Christ mga kaigsunan naghimo og maayo aron pagluwas kalag sa mga tao, apan ginalutos siya. Gidala pagid siya ngadto sa kamatayon. Ang iyang kamatayon naghatag og kagawasan sa tanang mga tao nga misalig mituo sa Dios. Una kung doon na may mga taong nagsakripisyo kana alang sa kaluwasan sa mga tao. Dalaygon ang Dios mga igsuon nga nagdasig ug nagmaymay, nagpahinumdom, nagtudlo sa matag usa.
nga dapat magkalma ra kita. Dili ta dapat magpadala sa kasuko, sa kalagot, sa kaguol, sa kasakit, sa kalisod. Bisan unsa nga dili maayo nga kahimtang, timan do na tay Dios nga dalangpanan. Do na tay Dios mga kaigsonan, dalangpanan sa tanang sitwasyon nga atong masinatian sa atong pagpuyos kalibutan. Ayaw kalimti nga do natay Dios nga dalangpanan sa tanang panahon. Aron makadangop ta sa Dios, dapat kang moantos. Aron makadangop ta sa Dios, himuon natong panag-ingnan si Jesus Christ. Bisan sa kamatayon, bisan sa kalisdanan, siya kanunay madinawaton. Kuha kining kupa sa mga sakit, apan ang imong pagbuot mo'y matuman. Tanan ko, kasakitan man, di mo Ginoo, agadol ako, ang problema man, mga pagsulay. Dalaygon ang Dios mga kaigsonan, kung ikaw nasakitan sad ko. Kung ikaw nabugatan sad ko. Pero walay laing solusyon aron makalingkawas o makalabang ta sa mga pagsulay. Pagdangop lamang sa Ginoo. Atong iampo atong nasod nining taknaa. Atong iampo ang kinabuhi sa ato ang mahal nga Pangulo kani Pangulo og ang Duterte family. Atong iampo. Nagaan siya kusog bisan pa sa iyang pagka inana na nga kahimtang sa iyang edad nga niining tuiga mo 80 siya. To siyang iampo ang iyang giatubang wala siya maginusara. Nakita na to mga kaigsonan ang mga panahon nga siya nagdumala sa itong nasod. Kabalo ko nga nilitok na kag mga pag-ampo. Nakitaan ka sa Dios nga mihimo na kag mga pag-ampo. Apan dili maayo nga mihimo tag mga pag-ampo, apan mihari ang kasuko, mihari ang kalagot, mihari ang dili maayo nga pagbati sa hunahuna og sa kasing-kasing. Dili na ikalipay sa Ginoo. Kay ang tinuod nga dunay Dios nga minangop kaniya, Dios tao siya, tao nga malipayon. Katong mga tao nga midangop mga kaigsonan nga dunay Dios, tao nga nagdaig sa Dios. Og wala magpabilin sa kasakit o kaguol o kalagot kasukog uban pa. Hinuon mi puyo diha sa dapit sa kalinaw, kalipay o katagbawan, mga tao nga nakasinati sa presensya sa Dios nga atong gilagaran. Amahan na mo nga Dios sa mga kagagahom, nagpasalamat kami nga imo kami gilig-on o gidasig gitudluan aron kami makapadayon sa paghimaya, pag-alagad, pagpasalamat, pagpataas sa imong gamahan nga ngalan. Imo kami gipahinumduman nga sa among pagpuyos kalibutan angay gayud kaming makasinati sa dili maayo o dili mga maayong panahon sitwasyon, apan imo kaming gitagaag paglaom nga kining tanan lumalabay lamang. Salamat o Dios nga imo kaming gilig-on o gidasig nga magpabilin nga mainantuson, magpabilin nga mapaubsanon, mapailobon ug labaw sa tanan. Salamat Amahan nga imo kaming gipahinumduman nga sa panahon nga dunay mga dili namo kaya nga kahimtang, doon na may dalangpanan, doon na may duulan nga Dios sama sa among Ginoong Hesukristo
nga may hangad kanimo miingon, kuha kining kupas sa mga sakit. Apan ang imong pagbuot mo'y matuman. Amahan, salamat o Dios kay mo kaming gitudluan sa pagkamadinawaton. Gitudluan Ginoo sa pagkamadinawaton sa tanang sitwasyon. Kay kanang tanan do na kay katuyuan o rason nganong kinahanglan nga amo kining maagian. Salamat o Dios nga imong gipagaan ang among kasing-kasing, imong gipagaan ang among pagbati. Nga dili kami dapat magpadala, dili kami dapat makalitan, dili kami dapat mataranta. Kay doon na may Diyos nga gialagaran nga maoy mi maymay karon sa among matag-usan namo kapagbati. Salamat Lord sa imong pagkamaayo. Salamat o Dios sa imong pagatiman kanamo. Imo usab nga gipakita kanamo nga walay laing gikinahanglan sa matag tao, dili sa lapi ug bisan kinsa mga tao sa kalibutan, kundi si Jesus lamang mo'y solusyon sa tanan. Salamat o Dios sa imong pagdasig paglig-on kanamo. Dasiga usab kami sa pagpasabot, sa pag-share, pagpasa niini ngadto among isig ka tao ug isig ka magtotoo, aron kami makahinumdum ug samas kanamo sila makakat-on usab sa pag-atubang sa bisan unsang sitwasyon, uban ang pagdaig pagpasalamat kanimo lamang. Bless Ginoo ang ako mga kaisonan nga matinud-anon nga nagpadayon sa pag-abag sa buluhaton, malipayon nga mipaluyo sa mga panghinanglanon sa pag-alagad namo kanimo diha sa pagsangyaw o pagtudlo sa imong mga pulong. Amahan Dios ka makagagahom. Salamat o Dios nga imo sila kanunay balusan, gantihan sumala sa imong gisaad kanamo nga among nakaplagan sa balaang kasulatan. Dalaygon ka nga Dios nga magpanalangin sa ako mga kaigsuonan. Ako silang isalig, itugyan nga na kanimo. I declare right now blessing in Jesus name. I-bless nimo o Dios ang tanang matinud-anon. I-bless nimo o Dios ang tanan nga matinud-anon nga nagkinabuhi sa imong mga pulong. I declare right now in the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Thank you Lord sa imong pagpanalangin kanamong tanan. Amo ning dawaton sa mga pagdaig pagpasalamat kanimo lamang. In Jesus name. In Jesus name. Amen o amen. Mga igsoon, dili na to kalimtan. Ang tanang sitwasyon sa tibok kalibutan may katapusan. Dapat sa atong pagkakristohanon, relax ra gid ta. Inay mong tapad, relax lang. Aron makadaig ka, makahalad ka sa atong buhi nga Dios nga malipayon. Dalaygon ang Dios nga magpanalangin kanatong tanan niining adlaw. Kininyog suon, maingon na usab sa atong programa, ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. God bless. Goodbye. Bye-bye. God bless. Mag-aawit kanimo amahan Jesus, magahalad mga pagdaing, mag-aawit kanimo amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig, kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig, kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo.
mulukso ko, mudagan ko dool kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko,